Sa Lapu-Lapu City Road closure, ipatuman sulod sa pipilag ka oras sa Enero 13 sa gabi atol sa traslasyon o sa send-off mass. Samtang Lapu-Lapu City Police, naghanay na silang security plan atol sa maong kalihukan. Ano ang report? Sa alas 11 sa gabi sa Enero 13, hangtod sa alas 2 sa kadlawon sa Enero 14, dili na paagian sa mga motorista ang first bridge. Kay din himuagi ang imahen sa Senyor Santo Niño gikan sa dakbayan sa Mandaue. Diretso ang imahen ni Senyor Santo Niño sa simbahan sa Birhen sa Regla, diin may ipahigayong misa pagka alas 4 sa kadlawon. Human sa misa, imotorkada na usab kini paingon sa Naval Forces Central sa Barangay Look. Diin manukad ang imahen alang na sa fluvial procession nga magsugod sa alasay sa buntag. Ang mga dan nga nalakip sa rota sa traslasyon dungan usab nga pasiradan sugod sa alas 11 sa gabi hangtod sa alasay sa buntag. Kini naglakip sa JY de la Serna Street, kabahin sa S. Osmeña Street, Mantawi Road, P. Rodriguez Street ug Punta Rizal. Sa iskina sa ML Quezon Highway ug City Hall, paliko na ang mga sakyanan aron di na makalahos ngadto sa first bridge. We will also be implementing road closures to ensure nga sakto ang amo ang crowd control. And then of course, mohangyo mi sa ato ang mga chapel presidents, atong chapel leaders nga maghimo gid sila og altar and sound system sa maagian sa motorcade sa Santo Niño on the way to the Birhen sa Regla Shrine. Samtang security plan sa Lapu-Lapu City Police nakahanay na usab alang sa pagpahigayon sa traslasyon ug fluvial procession. Mato ni Lapu-Lapu City Police Office Director, Police Colonel Elmer Lim, nga gawa sa mga personnel nga ipakatap sa dakbayan ni anang mga adlawa, may mga personnel usab silang ipada sa dakbayan sa Subo isip augmentation force atul sa Sinulog Grand Parade. We will be providing route security and venue security sa ato ang area diin dito i-receive ang ato ang imahe. Umani Marlon Melgazo, Luan Marondina, Balitang Bisdak.